Maayong hapon gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Nibisita si DPWH Secretary Rogelio Singson sa Tacloban City aron susihon ang mga bunkhouses. Miabot sa 90% ang turnout sa mga tinunan sa Eastern Visayas nga mibalik pag-eskwela kagahapon. Makadawat og cash grants ang mga pamilyang naigo sa bagyong Yolanda. O gisaulog sa mga Orthodox Christians ang Pasko karong adlaw. Gihimakak ni DPWH Secretary Rogelio Singson ang mga pasangil nga overpriced ang mga bunkhouses sa Eastern Visayas. Ato sa iyang pagbisita karong adlaw sa Tacloban City aron susihon ang mga bunkhouses, gibutyag ni Singson nga imposible ang mga kickback commission tungod kay dili makaginansya ang mga construction firms sa proyekto. Matud ni Singson, mahal ang mga materyales gikan sa Luzon ug Mindanao. Gibarugan sab ni Singson nga ilang gisubay ang mga specification sa planong pagtukod sa mga bunkhouses. Busa, gihulagway ni Singson nga baseless o walay basihan ang mga pasangil nga overpriced ang mga bunkhouses. May bisita sab si DPWH Secretary Rogelio Singson sa amihanang bahin sa Tacloban City, diin himuon ang relocation sites alang sa permanente nga housing. Sa barangay Sagkahan, nasuta nga migamit og mas nipis nga corrugated GI sheets kung sin ang usa ka contractor itandi sa gilatid sa DPWH. Gibutyag ni Singson nga dili bayran sa gobyerno ang substandard nga mga sin. Sa barangay Abukay, 90% sa mga bunkhouses ang nakumpleto na. Gitarget sa DPWH nga mahuman ang pagtukod sa tanang bunkhouses sa Eastern Visayas karong January 31. Gipaabot sab nga modugang ang DPWH og bunkhouses. Gikan sa 240, mahimo ng 487 ang mga bunkhouses nga itukod tungod kay daghang mga local government units ang nangayo og mga bunkhouses. Bahin sa permanente nga housing, sigo ni Singson, gipaabot nga mutukod og 16,000 ka mga balay sulod sa tulo ka tuig alang sa mga nabagyuhan. Buot sab sa DPWH nga daw lego ang ilang himuong mga balay pinaagi sa paggamit sa prefabricated panels. Mitanyag nga mo resign si Public Works Secretary Rogelio Singson human gipasangin lang overpriced ang mga bunkhouses alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Kini human migawas ang report sa usa ka pamantalaan nga 200,000 pesos lang ang presyo sa temporary shelters nga mas gamay itandi sa 788,000 pesos nga presyo sa matag bunkhouse nga gilatid sa DPWH. Gisusi dayon ni Rehabilitation SAR Secretary Panfilo Lacson ang posibleng pagkigkonsabo tali sa usa ka politiko ug sa mga kontraktor. Matod ni Lacson, nakadawat siya og taho sa mga kickback nga mukabat sa 30 hangtod sa 35% sa project cost. Apan nagduda si Singson sa katinuod sa report tungod kay wala pay nabayrang mga contractor. It is not overpriced. If it is overpriced, the following day I will submit my resignation to President Aquino. Gibarugan sa mga engineers nga mitukod sa mga bunkhouses sa Tacloban City nga ilang gipaligon ang mga bunkhouses human sa pasangil nga overpriced kini. Matod sa AKH Construction nga gikuha sa DPWH aron tukuron ang mga bunkhouses basin mulapas pagani sila sa budget. Kini human ni ilang gipaligon ang mga structural support sa mga bunkhouse ug duna kini gamay nga hagdanan. Dugang sa mga engineers, gidubli nila ang atubangan nga bungbong o gihimo kining waterproof. Hinuod giangkon sa mga engineers nga dakong hagit kanila ang manguha og materyales gikan pa sa Manila tungod kay substandard ang mga gikan sa Tacloban. Gibutyag sa Tacloban City Government nga gihan-ay na nila ang plano sa usa ka permanent housing alang sa mga naigo sa bagyong Yolanda sa syudad. Gibutyag ni City Administrator Texon Lim nga mutukod ang lokal nga kagamhanan og permanent housing sa amihanang bahin sa Tacloban nga 69 hectares ang gidak-on. 10 hangtod sa 20,000 ka mga balay ang itukod sulod sa duha hangtod sa 3 ka tuig. Dugang ni Lim, muhimo sab og commercial area aron motabang sa lokal nga ekonomiya sa syudad.
Hinuon matod ni Lim, mamahimo pa kining mausab, depende sa master plan ni Rehabilitation SAR Ping Lacson. Posibleng sa Abril pa matapos ang school year sa elementarya ug high school sa Tacloban City. Kini aron makabawi sa mga adlaw nga walay klase tungod sa bagyo sa Tacloban City, diin gisuspenso ang klase sukad niadtong November 7, usa ka adlaw sa wala pa moigo ang bagyong Yolanda. Mitambong ang pipila ka mga estudyante sa ilang mga klase sa mga classroom nga wala pay bongbong. Ang uban nagklase bisag duna pay mga bakwit sa mga classroom. Wala kaabot og katunga sa mga estudyante ang nanulod sa ilang mga klase sa Tacloban City tungod kay mibalhin na ngadto sa laing mga eskwelahan ang libuan kanila. Ang uban nandrabaho na lang inay mo eskwela. Miabot sa 90% sa student population sa mga dapit nga apektado sa bagyong Yolanda ang nakareport sa klase sukad kagahapon. Giangkon sa DepEd nga dili tanan makareport og balik sa eskwelahan. Si Wilmark Amazona sa detalye. Wilmark? Medyo samtang gamay lang sa mga estudyante sa Tacloban City ang nakatunga sa pagbalik sa klase kagahapon sa kinatibukan. Atong suwayan og kuha og balik si Wilmark sa linya kabahin sa iyahang report sa klase sa Tacloban City. Gibutyag sa mga lokal nga opisyal sa Tacloban nga 49 na lang sa kinatibuk ang sobra sa 1,000 kalawas ang padulong pa ilubong. Duha ka bulan human mihapak ang bagyong Yolanda sa Kabisayan. Nanawagan na ang mga international humanitarian organizations ngadto sa mga otoridad aron mapadali ang pag-ila ug paglubong sa mga lawas. Kapin sa 2,000 ka tawo ang gideklarang patay na, samtang dulaan pa sa 1,000 ang pabiling missing sa Tacloban City, human miigo ang bagyo. Giawhag ni Senador Loren Legarda ang mga government agencies nga ipadali ang paglimpyo sa basura aron dili kakatap ang sakit sa mga lugar nga naigo sa kalamidad sa Kabisayan. Matod ni Legarda nga mausay Pangulo sa Senate Committee on Environment and Natural Resources, kinahanglang hingpit nga ipatuman ang balaod sa solid waste management aron gamay na lang ang trabahoon sa rehabilitation human sa mga kalamidad. Giawhag sab ni Legarda ang publiko nga ibulag ang basura sa dili pa kini ilabay. Atong balikan ang report ni Wilmark Amazona kabahin sa pag-abot sa 90% sa student population sa mga dapit nga apektado sa bagyong Yolanda ang nakareport sa klase sukad kagahapon. Agi angkon sa DepEd nga dili tanan makareport og balik sa eskwelahan. Wilmark? Medyo samtang gamay lang sa mga estudyante sa Tacloban City ang nakatunga sa pagbalik sa klase kagahapon sa kinatibukan sa Rehiyon 8 may abot sa 90% sa student population ang mibalik sa klase. Mato ni Department of Education Regional Director Luisita Yu, misangpot ang ilang back-to-school program sa 90% attendance base sa iyang pagbisita sa mga eskwelahan kagahapon. Hinuon giangkon niyo nga dili hingpit 100% sa ilang mga estudyante ang makabalik sa eskwelahan tungod kay uban na malhin na sa ibang lugar. Mato niyo anaan na karon sa mga magtutudlo o principal unsaon pagkumpleto sa 201 school days na requirements matag tuig. 5 ka school division sa rehiyon ang grabeng naapektuhan sa bagyong Yolanda ug daghan sa mga school buildings wala pa maayo ug ang uban gigamit pa isip evacuation standards. Naghatag sab ang UNICEF learning kits ngadto sa mga eskwelahan ug matod ni UNICEF Education Specialist Ashley Falconer, muhatag sab sila og training ngadto sa mga magtutudlo alang sa disaster mitigation, stress debriefing ug pag-ayo sa 200 ka school buildings. Matod ni Falconer na sabtan nila nga dili dayon makabalik sa klase tungod sa kadaot nga nahimo sa bagyo. Menchu? Wilmark, unsaon paghimo ang klase sa mga eskwelahan nga aduna pay mga evacuees? Menchu, ang gihimo sa mga eskwelahan mauunang limit sa class hours matag adlaw samtang kulang pa ang mga classrooms. Menchu? Okay, so Wilmark, since aduna pa gihapoy mga evacuees din naabay time frame ang lokal nga kagamhanan kung kanus-an nila mabalhin ang mga evacuees gikan sa mga eskwelahan? Until the end of this month, according to the Department of Education, as promised by the DSWD to them. Alright, daghang salamat. Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City.
Gianunsyo sa Department of Social Welfare and Development nga padayong nakadawat sa ilang cash grants ang mga beneficiaries sa 4Ps program sa Kabisayan, bisan kung ana-ana sila gawas sa Kabisayan nagpuyo. Gipahimangnuan sab sa DSWD ang mga beneficiaries sa pagpakig-alayon sa Social Welfare Office diin sila nanimuyo aron ma-process ang ilang cash grants. Igo lang mupakita ang mga beneficiaries sa ilang pantawid pamilya identification card, cash card o kaha DSWD agreement ngadto sa mga municipal o city links sa tagsa-tagsa ka social welfare offices. Apan katong dili makapakita sa ilang mga dokumento, susihon ang ilang mga ngalan sa central database. Dulan 6,200 na ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Gibutyag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga ana-ana sa 6,183 katao ang namatay tungod sa bagyo. Sobra 28,000 katao ang samdan o pabiling anaa sa dulan 1,800 ang missing. Dugang sa NDRRMC, sobra 16 million katao ang apektado sa bagyo. Sobra 36 billion pesos sab ang danyo sa infrastructure ug agriculture sa 44 ka probinsya sa nasod tungod sa bagyo. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, mihangyo si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa mga opisyal sa gobyerno nga dili mudawat og suborno gikan sa mga rice smugglers. Ang detalye sa among pagbalik. Gibutyag sa Department of Health nga mitaas og 9% ang gidaghanon sa mga nangaangol atol sa pagsugat sa Pasko o bagong tuig itandi sa miaging tuig. Natala ang kapin sa 1,000 ka kaso sa mga nasamdan atol sa holiday season sa tuig 2013. 997 ang nabuthan, 19 sab ang naigo sa saag nga bala ug 2 ang nakatulon og pabuto. Dugang sa DOH, ang gidaghanon sa mga nasamdan atol sa holiday season ni ining tuiga mas taas og 8% itandi sa average nga gidaghanon sa mga kaso sa milabayng 5 ka tuig. Gisugdan ang tala sa DOH niadtong December 21 ug natapos kini kagahapon. Mius-us ang presyo sa lana karong adlaw, gilaslasan sa Shell, Petron, Chevron, Phoenix Petroleum, PTT, Sea Oil ug Total ang presyo sa ilang diesel ngadto sa 45 centavos matag litro. Gipaubos sab sa Shell, Petron, Chevron ug Sea Oil ang presyo sa ilang kerosene prices ngadto sa 25 centavos per liter. Og 60 centavos matag litro ang laslas sa presyo sa diesel sa Eastern Petroleum. Ang paglaslas sa presyo sa lana subay sa pag-irog sa presyo sa international oil market. Aniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, plano ni Cebu City Councilor Margot Osmeña nga mangayog tabang gikan sa UNICEF alang sa Parian Drop-in Center. Sa Sunstar Superbalita ug sa Cebu Daily News, giangkon sa sospek sa tuli sa bangko sa Daan Bantayan, Cebu ang pagpatay sa 3 ka tawo sa sulod niini. Gibuksan na kagabi ang Cebu City Night Market isip kabahin sa kasaulugan sa Fiesta Senior ug Sinulog. Si Twinnie Malinaw sa detalye. Twinnie? Yes, Manchu, sama sa naandan ang Cebu City Night Market anaa sa Dan, Colon. Gibaligya dinhi ang mga butang nga ubos ang presyo sugod alas 6 sa gabi hangtod sa alas 2 sa kadlawon. Mulungtad ang night market sa Enero 19 atol sa adlaw sa kapistahan ni Senior Santo Niño ug adlaw sab sa Sinulog Grand Parade. Dili menos sa 260 ka vendors ang namaligya sa night market. Mauna kini ang ika-8 ka tuig sa night market nga gihimo sab ka-4 ka higayon matag tuig. Human sa Sinulog Night Market, himuon sab ang night market sa mga bulan sa Hunyo, Agosto, Nobyembre ug Disyembre. Si Mayor Mike Rama maoy nagpasiugdan niini niadtong 2007 dihang Vice Mayor pa siya. Ubos kini sa pagduma sa Cebu City Downtown Revitalization Project nga gipanguluhan ni George Chu. Matud ni Chu, tuyo sa night market ang pagpahiuli sa naandang kadasig sa Dan, Colon ug labing karaang dalan sa Pilipinas. Diin mao kanhi ang sentro sa trade, commerce ug industry kaniadto. Manchu. Daghang salamat, Twinnie Malinaw, reporting gikan Cebu City. Sa among pagbalik nagsaulog sa Pasko ang mga Orthodox Christians karong adlaw. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano.
Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, mihangyo si Davao City Mayor Rodrigo Duterte ngadto sa mga otoridad nga hingusgan ang kampanya batok sa rice smuggling. Sa Bandera, Mindanao, buot sa duha ka kongresista nga susihon ang kaluwas sa breast implants. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao, gibabagan sa Misamis Oriental Provincial Board ang paglingkod ni ABC President Mario Emano. Sa Mindanao Daily Western Mindanao, na-recover ang lawas sa tulo ka biktima sa kadagatan sa Sacol Island sa Zamboanga City. Sa Mindanao Daily Caraga, gilaraw sa mga Filipino-Chinese traders sa Butuan City ang pagpakig-alayon tali sa China. Ug sa Mindanao Daily Davao, giawhag sa Davao City Environment Office ang tarong nga pagpanglabay og paper waste. Nakigtagbo na si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa mga government agencies ug iyang gisultihan ng mga opisyales sa dili pagdawat og suborno gikan sa mga rice smugglers. Si Ben Teshorna sa detalye. Ben? Bencho, closed door ang meeting kagahapon nga gipatawag sa mayor ug wala pa sudla ang mga sakop sa media. Takip sa mitambong sa meeting ang mga opisyales sa Bureau of Customs, Criminal Investigation and Detection Group, Highway Patrol Group, National Bureau of Investigation, Philippine Coast Guard ug sa Davao City Chamber of Commerce and Industry. Iawag sa mayor ang mga pangulo sa ahensya sa pagbulig sa kampanya batok sa smuggling. Isultihan sa mayor ang NBI ug Coast Guard pagukod sa mga smugglers na naglibog sa syudad. Iawag sa mayor ang mga ahensya sa paglikay pagdawat ug suborno gikan sa mga smugglers. Gimando na sa mayor ang pagbutang ng mga checkpoint sulod ug palibot sa syudad aron pagsiguro nga dili makatransport ang mga smugglers sa ilang mga kontrabando. Diatong Domingo, gibaharan ni Duterte ang mga rice smugglers sa syudad nga iyang patyon kung magpadayon sa kalihukan. Lano sa mayor nga nganlan kadto mga rice smugglers diya sa iyang weekly television program sama sa iyang gihimo kaniadto sa mga suspetsadong drug pushers. Mismo si President Aquino personal nihangyo ni Mayor Duterte pagtabang pagsumpo sa rice smuggling. Human matumbok na taga Davao ang giingong Goliath sa rice smuggling sa Nasos. Giila kini sa mga reports nga usa ka David Tan kinsa giingong misuborno sa mga opisyales sa Bureau of Customs. Thank you. Okay, Ben, clarification lang, ginganlan na ba ni Mayor Duterte ang mga rice smugglers sa dinha sa Davao? Sa pagkakaroon wala pa. Thank you. Okay, kay naamang ko'y mga report sa mga national dailies nga ang David Tan usa kini ka alias ug ang giingong Goliath sa rice smuggling posibleng mao ang usa ka negosyante sa Davao City. Unsa imong nahibaw-an kalabot ni ining David nga Bangayan? Ato na kahinabi ang pamilya Bangayan din sa Davao City, Mencho. Ug matod pa sa inahan sa pamilya nga si Jean Bangayan, and I quote, "We don't know this person. Definitely not related to us. No one in our family is in the business of rice trading," unquote. Sa atong pagkiginabi sa mga negosyante din sa Davao, wala po sila kaila sa usa ka David Tan Bangayan nga na negosyo matod pa din sa Davao City. Si Mayor Duterte misulti kagahapon nga posibleng fictitious lang ngalan nga David Tan Bangayan. Thank you. Okay, so both names, David Tan ug David Bangayan, fictitious names pareho. Yes. Okay, so daghang salamat, Ben Teshorna, reporting gikan Davao City. Wala makalingkod ang bagong napiling presidente sa Association of Barangay Councils sa Lalawigan sa Misamis Oriental sa dihang mitunga atol sa regular session sa Provincial Board kagahapon ang kanhi ABC President. Si Cheng Ordonez adunay detalye ni ini. Cheng? Menchu, wala dayon makahukom ang mga sakop sa Provincial Board sa Misamis Oriental kung kinsa sa duha nga nagpailang presidente sa ABC ang ilang ilhon o palingkuron sa board. Ang bagong napiling ABC President na si Mario Emano, una nang giila ni Vice Governor Joey Pelaez na angay mulingkod isip ex-officio member sa board ug morepresenta sa mga barangay sa lalawigan. Apan, mitunga usab ang past president sa ABC nga si Arsenio Cu atol sa sesyon. Tungod niini nalangan og 2 ka oras ang sesyon tungod sa kalibog sa mga board members. Sa wala pang sesyon, itahinumduman ni Vice Governor Pelaez ang board nga gikinahanglan adunay confirmation document gikan sa National Liga ng mga barangay ang bagong napiling ABC President sa dili pa kini mulingkod sa board. Tungod niini, ipalabang ang board og resolution nga mipugong una kang Emano paglingkod sa board hangtod nga makapakita kini sa confirmation document. Si Vice Governor Pelaez mibawi sad gilayon sa iyang pag-ila kang Emano
tungod kay wala kini dokumento. Mihukom mo sa mga board pagtugot sa kanhing presidente sa ABC Arsenio Cu pagpadayong paghupot sa pwesto isip holdover capacity ang tud nga aduna na confirmation document gikan sa National Liga si Emano. Menchu. Daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Sa Zamboanga City, dili menos 6 ka magtutudlo sa usa ka island barangay, wala una mo balik sa ilang klase human sa Christmas break tungod sa kahadlok sa kidnapping. Matod ni Assistant Schools Division Superintendent Pedro Melchor Natividad, ang mga magtutudlo sakop sa Sibugtok Elementary School sa barangay Limaong, usa ka island barangay sa Eastern Coast sa Zamboanga City. Usa sa magtutudlo sa eskwelahan nga si grade 1 teacher Kathy May Kasipong nadagit sukad ni adtong December 18. Giplano na karon sa mga education officials ang security measures alang sa mga magtutudlo sa mga island barangays. Sa kapin 7,400 ka civilian employees nga gi-hire karon sa Philippine National Police Lukupnasod, kapin sa 300 ka pwesto gigahin alang sa PNP Region 9 ug kapin sa 400 alang sa Region 10. Si Jong Kajon sa report. Jong? Menchu, sa 7,449 ka mga vacant positions alang sa non-uniform personnel sa Philippine National Police, 349 niini gigahin alang sa Region 9. Labing daghan sa Region 9 alang sa Provincial Office o Police Office sa Zamboanga del Norte ug Zamboanga Sibugay. Matod ni PNP Region 9 Information Officer Chief Inspector Ariel Huisca, ang tanang ma-hire nga civilian employees idestino sa mga police stations. Magsugod ang pagpanawat og applications sa Zamboanga Peninsula Region karong Enero 27 hangtod sa Pebrero 28. Samtang dito sa Region 10, ang PNP Regional Office adunay gahin nga 450 positions alang sa mga civilian employees. Matod ni Police Regional Director Chief Superintendent Catilino Rodriguez Jr., ang mga positions naglakip sa administrative assistance. Ang mga applicants si kinahanglan muduso sa ilang applications ngadto sa buhatan sa Regional Police Director. Gawa sa administrative aid positions, tanang mga civilian positions gikinahanglan o first level civil service eligible. Ang PNP buot muhulip sa mga pulis kinsa na-assign isip mga clerk sa mga opisina sa kapulisan. Plano sa PNP nga idestino ang mga pulis ngadto sa kadalanan alang sa pagpalambo sa visibility. Mingcho? Daghang salamat Jong Kajon reporting gikan Pagadian City. Mga balita gawa sa nasod uban ni Sara Velasco. Padayong giputos sa snow ang sagad sa Estados Unidos tungod sa gitawag nga Arctic Blast. Kini karon ang labing tugnaw nga panahon sa nasod sulod sa duha ka dekada. Miubos ang temperatura og -6 hangtod sa 4 degrees Celsius sa normal nga level sa mga bahin sa Montana, North ug South Dakota, Minnesota, Iowa, Wisconsin, Michigan ug Nebraska. Tungod sa kabugnaw nanira ang mga negosyo ug eskwelahan ug na-cancel ang libuan ka mga flights. Nagpadayong milihok padulong sa East Coast ang Arctic ice. Gipaabot nga moubos ang temperatura sa East Coast hangtod sa -17 degrees Celsius. Tungod sa kabugnaw, mipakatap na ang gobernador sa Illinois ug tropa aron tabangan ang mga mulupyo tungod kay peligroso na ang sobrang kabugnaw sa panahon. Sa Estados Unidos sab gisentensyaan og napulo ka tuig ang usa ka babaeng mitawag sa iyang kaugalingon nga Jihad Jane. Kini tungod sa planong pagpatay sa usa ka Swedish artist kinsa mihulagway kang Prophet Muhammad nga dunay lawas sa usa ka iro niadtong 2007. Gingong dunay kalambigitan sa Al-Qaeda ang planong pagpatay. Matud sa huwes nga migunit sa kaso, 6 na lang katuig ang kinahanglang punon ni Colleen LaRose tungod kay 4 na katuig siyang napriso. Niadtong 2009 miangkon si LaRose sa pagsunod sa mando sa Al-Qaeda. Gikiha siya og 4 counts lakip ang pakigkonsabo sa mga terorista sa planong pagpatay sa Swedish artist nga si Lars Vilks. Buot ni Vilks karon nga ipakita ang iyang kontrobersyal nga artwork. Matud ni Vilks, dako ang epekto sa pagsikop o pagtaral kang Jihad Jane sa iyang kinabuhi isip artist. Dugang ni Vilks, tungod ni ini, naglisod siya sa pag-exhibit sa iyang mga artwork. Apan nagtuo si Vilks nga kinahanglang buhian si Jihad Jane aron hatagan siya og psychological treatment. Sa India nangayo na og katin-awan ang mga otoridad gikan sa staff sa usa ka private hospital sa New Delhi
Human sila gipasangin lang milabay sa patayng lawas sa usa ka masuso sa truck sa basura. Madud sa amahan sa masuso, sa pagkamatay siyang anak nga babae tungod sa impeksyon, gihangyo sa mga staff sa Chanan Devi Hospital ang pamilya nga ilabay ang lawas sa masuso. Gihangyo sab ang pamilya nga kumpletuhon ang mga papeles aron kuhaon ang lawas sa masuso. Apan sa ilang pagbalik sa mortuary aron kuhaon ang masuso, midagan ang hospital staff padulong sa truck sa basura ug gihatag sa amahan ang masuso. Nangayon na og detalye sa insidente ang Chief Minister sa New Delhi ug misaad nga aksyonan gilayon ang hitabo. इंसानियत के खिलाफ है। Ug sa West Bank sa Bethlehem gisaulog sa gatusan ka mga Orthodox Christians ang bispera sa Pasko kagabii. Gipanguluhan sa Greek Orthodox Patriarch sa Jerusalem nga si Theophilus III ang Christmas liturgy kagabii sa Church of the Nativity. Karong adlaw ang Pasko sa mga Orthodox Christians base sa Eastern Orthodox calendar. Moabot matag tuig sa Nativity Church sa mga leaders sa nagkalaing-laing mga simbahan aron sa ulugon ang bispera sa Pasko. Migamit sa Church of the Nativity ang Eastern Orthodox Church ug ang simbahang Katoliko nga nagsaulog sa Christmas Eve matag December 24. Lakip sa mga Orthodox churches ang Ancient Assyrian Church, Greek Orthodox, Armenian ug ang Coptic Church. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Banabana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Manchu. Mapanganuron nga doon ay hinay ngadto sa kasarangan nga pag-ulan o thunderstorms sa Visayas ug Mindanao tungod sa ikog sa usa ka low pressure area. Mapanganuron sab nga doon ay hinay nga pag-ulan sa Luzon tungod sa northeast monsoon. Base sa Metro Weatherscape, madag-umon ang Mindanao ug may katapang ulan sa Caraga ug Zamboanga Peninsula. Sa Visayas, ulanon ang Dumaguete, Tagbilaran ug Borongan ug dunay say thunderstorms sa Iloilo, Tacloban ug Metro Cebu. Ug sa Mindanao, hinay mga pag-ulan sa Cotabato, Butuan ug General Santos City ug dunay thunderstorms sa Cagayan de Oro, Zamboanga ug Metro Davao. Mao katong late sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan niyo mo, Manchu. Dagang salamat, Pat Fernandez. Kung bot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sabang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano. Hangtod ug mapuhon, ako si Mencho Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.